Grabe na yung daghanag bungas ng kao. Samot nga giasu-asuhan nga himo ng abuhan. Awa. Nangka pa more. Hello, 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 hello. Good morning. Magpanit dekoron og kani kailan mo sani? Andaman hagilo na bitaw. Kay Sabado man ron, ting bitay sa sudan. Kung ba magtabo, magkumba sa kog nangka. Kay murag tad na ning tad na bawa ko makautan. Sagad pagpatabaho na kay lubi. Karon nga nakakaplag maglubi. Wani sa ning manion. Shout out upaw Berlet, di anay nangka. Taw magkumba pug kurog nangka kay maabot putos niyay. Muan hitong hang sa kabaji. Bisita, kauban naghang apo kuno mo uban. Nang pangandaman ag sudan ron, da may suri ganiha nga lambay aw ito. Wapog ko. Grabe jud ning magkuan, magpatrabaho ta kay kapuli kita, magpapatang human og hikay pamahaw. Hikay na pagmanyod to. Katak-ang na magdinungag. Karon na pagbuligan nga wa mo uwan, mo dadon ko gulay-gulay. Gapos udto di ay hangutan katong diabutan ko sa uwan, gituotan. Nagkuhan ako na ito, udong og hinapa. Madugaling kay wa magwagi abutan ko kuwan. Dapat ko bisita gapon na pas plurami. Karon tasas ag tigayon. Naghanam mang dugkadug bungag nangka. Ang nangkarang pangutan naman ng nangka kay di man jud na kuan. Mahinog wa kasi lasa. Ana, mana? Aning pahiran. Shout out, Ma'am Yuning Ayop. Hapit na ma'am, imong giingan ha, maaptan ako ng kusina. Tama na dyan sa atop ma'am. Kuha na siguro sa budget pang flooring, bahala na. Basta maaptan na. Hindi sa taghap. Ma'am, na ang taghumbang ng kakaron. Tao. Ipalitan tong dako. Mula ni dako-dako. Ang kamot nagkabulingit na. Basta lagis kusina. Kasamad-samad na silang bukton. Tabas-tabas na sin. Sa pagpaningkakain taon. Muna-muna. Palis Ginoo. Kaya naman yung lawas na ito pang taggan ng pamati. Tapos lang ko sa kadlaw. Haran sa giduda. Kaya wazilain. Kaya andas Ginoo. Mana? Maraming tataran na tusod. Nagdingag ya. Una. Tupod mo ko pag ang dinungag. Tad-tad ko sa langka. Ubon. Di ay na. Kubat-kubat pa. Hindi na ito kumuli pa. Sa kugdahan ka. Sandahon na. Saging. Sugo na sa merita. Atubos to ra. Masanggaan sa kwan. Tad-tad ko sa nangka. Ngalong do. Sugo on noon. Tumoy na tumoy.
Suguan. Pwede yung masugo. Ya, dari mis gawas oh. Nagpatungod mis na. Oh, kita mo na ang sama na. Nangka pa mo. Oh. Oh, say gustong mutang nangka diha. Yara. Amang nataran, nahimong abuhan. Asa ka manangkong amang nataran, nahimong abuhan. Huwag na maglababos gawas. Sana all naglababos gawas. Kompleto na gamang utanon, namang kapayas, namang nangka. Diyan na gamang abuhan. Abuhan na pong temporary. Nakaluto na ko sang inan-inan. Naluto pa ko sang lambay. Saka nangkong. Yes. Yak taga magdaong. Suguan. Morning partner karon. Mga mote, mag-utan, mignangka. Gata. Tagalog galing na siya. Kay nanganong magtagalog, kay tas mga bata. Ay sa mga bata, o di sa magtagalog, patay sa mga anak. Kabing lagi sa mga anak dilibak na. Ay sa mga anak, ditudluan og kuan. Sa Bisaya, ay sa gagmayng Bisaya. Hala. Oh, kaya ni. Oni tahi na mo ron. So upaw ni balik sa Manila wala kang bungo humba. Kaya pag danhi magmay ang bunga. Diyan nang hinog na wa pud si diha. Maghapon nang kahawa ni kuan og hinog. May kanis. Oh. Pag sa Tagalog pa, pag nahinog walang lasa-lasa. Oh, namaw ba itong Tagalog? Pilis sa taghap, ma'am. Ano ba yung Tagalog sa lami? Sarap. Sa Tagalog sa way lami. Walang kumanay lami o hinog, hindi masarap. O, di daw masarap. Ano laging dabong pa ni. Oh, mura pa. Sa'yo sa mura? Ay, mura. Mura. Bata ko eh. Dabong pa niya. Sakto na yung baonon. Sakto sa oras. Sabi mo rin, alas 11. Dali naman ni Malata. Ano yan? Dating oras. Si Agaw Milda. Gay kagmay pa. Mudi kat-kat. Na. Gay tungtunganan. Si Milda na. Si Milda nga. Agaw Milda ng anak ni Bandoy. Mga anak na anak. Kita kami doon. Away gamay pa yan, alay! Gamay bida na, kapos ang giutan nga, kat-kat amita. Hindi ako may pasak. Dahil sa ito, ha? Aw. Hindi kaya kami bidyuhan. Dahil ko liguanan. Aka na na, Tanawa, madapa man na. Pag-utan man nila mo, panghatag na kisay gusto mo utan. Uy, sa baka mo kat-kat, dari na. Di mo kat-kat siya? Di mo kukabot ka na. Dari rin, kuanan, tungtung ka dari. Dami ba na ako dali rumah maluto day. Oh, hello, good morning. Hey, gagaw mga nang nabdot siya. Yung i-post pa day na. Ano mag-post? Wag lingkuranan. Matusod. Ito sa mga anak. Di man kaysa kuan ra man na YouTube. Kita ko dito. Mo Facebook. Ada magkasi mo anak, nagwapo man. Nag-friends mo sa Lida. Di may friends mo mga anak. Naya nga jugnan ka, lasa ka. Balintong gani ko nang. Dugtong-tong. Nasa? Gani nang yan ako tahanan. Sige, kat-kat. Naya nga jo. Pagaan kay lasya mo ning hatag. Kadaghan na magadugbungan na. Hala, kat-kat. Kat-kat. Bana. Balik-balik, kinidaghan ha? Puhon. Gusto ka magutan, sunod si Mana, nanapod. Ang kumplito na ilubi. Sige. Ahan naman yung lukduhon, para na ko dali ka lang. Balik-balik, kinidaghan ha? Puhon. Gusto ka magutan, sunod si Mana, nanapod. Ang kumplito na ilubi. Sige. Ahan naman yung lukduhon, para na ko dali ka lang.
Oh. Lulo niyo pa, 93 years old. Oh, nagsuri-suri pa. Ano lang, naglakad lang Pa. kanila papunta dito. Manyod to taro, nangyata manyod to. Ano na taro manyod to? Baspol. Kapalit ang cancel na kung may kadu-kadit. Papalitan Itong na. bulog Hansel. Ha? Ansel, biskwit. Kada ako ba? Kada pag-ubang ako magkahiman. Nangitaan taon sa Hansel. Arong ko no, papatulog Hansel. Ha? Hansel nga biskwit. Oh, Sara. Kado man na tayo. Tak ang naghang kuan. Humba, wala man ako kabidyo ganyan paggamot. Pagkwas pa na, kaya may bisita. Kaya dali dyan. Dalian, mo na nina. Tak ang na. Oh. Isukod na ikaw man kayo mag-order og kuan, gripo. Na, tungod sa bintana. Mo ni ag lababo. Sa miyon, dahil po ng bintana, Pinakapod na. Mani purma. Masahan naman yung siminto. Purmahan na. Kari ag abo. Purmahan po ni paras abo. Close. Kari ag exit. Kari ag bintana sa kwarto. Wapa po na trabaho. Murag kani yun ang abuhan kaya magigamo ko mahuwan di mahuwanan ang bakanon pa rin kapag tambakanon mga update nila ug magkuan na sila magmasa sa kuan para siminto o daris lababo. Kinahanglan di po ni bintana, di po siguro sa amin po. Happy weekend, amping tanan, God bless.